Hello mga kaumay, so for today's video day mga kaumay, nagtan-aw ta sa ako manghod nga naghugas og plato, palingkaw gihana ning bata. Oy, mao ning bata ang among gitudloan og tarong kay para inig ka mokaon siya na mohugas sa iya plato. Mao na mga kaumay, gisunod niya ang stainless nga baso, gitarong niya pag-ayo, human ana, gibali-bali niya. Pagbali-bali ana, gibutang niya sa tupperware kay ngari kuno nindot ibutang. Ang gisunod niya mga kaumay ang baso gilimpyuhan niya ang tarong niya nangutana siya og okay na ba kuno iya gihugas kay basin na kuno sabon pero sa gibuhat sa bata gibutang gyapon sa nay sabon. Mao man gyud ang mga bata mga kaumay masipyat man gyud gihapon ang gisunod niya mga kaumay ang kaning yahong kay butangan ko niya sabaw-on niya kumukaon siya. Maong samtang bata pa sila mga kaumay ato jud sila tudluan og tarong. Perting lingawag yun na kung magtanaw sa kumanghod kay gihuman yun ning hugas tanan kay para kuno di ko na siya makasaba ni mama ug papa. Bitaw mga kaumay, so kay human naman ang hugas ang bata dinhilang kutaman. Bye bye.